SMNR Radio News Blast. International News Blast. Sa atong balita gikan sa gawas sa nasod Nipadayag, matud pa ug pagduhaduha ang pipila ka US intelligence officials sa kredibilidad sa impormasyon bahin sa gingong laraw sa Iran nga pagpatay kang US President Donald Trump. Suma sa taho sa The Washington Post, ang impormasyon gi-turn over matud pa sa Israel ngadto sa CIA apan adunay mga analyst nga wa makombinsir sa kredibilidad niini. Giingon usab nga pipila sa mga impormasyon nagikan sa Israeli sources ug dili direkta sa US intelligence agencies. Samtang gikumpirma ni Trump nga sekretong gihulipan niini ang iyang eroplano sa Ankara, Turkey. Human sa NATO Summit ni atong miaging bulan subay sa tambag sa iyang security personnel. Sa ilang bahin gisalikway usalaing bahin gisalikway usab sa Iranian Authority ang pamahayag ni Trump nga kontrolado na sa US ang Strait of Hormuz ug miingon nga magpabiling blocked ang maong shipping route hangtod dili madawat ang kondisyon sa Iran. Tungod sa matensyon sa Middle East, mikunod usab ang kapin usa ka dolyar matag baril ang presyo sa krudo sa global market.